Walk with God in the new year. Lakaw diha sa Ginoo niining bag-ong tuig. In Proverbs 3, 5, and 6, trust in the Lord with all your heart. Salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing igsuon. Niining tuiga, lakaw diha sa Ginoo. Saligi ang Ginoo. In Matthew chapter 6 verse 33 nag-ingon, seek first the kingdom of God. Buot pasabot unaha pagpangita ang gingharian sa Ginoo niining tuiga. Kung may kahigayunan ka, pangalagad sa Ginoo. Pangitaa ang Ginoo. Unaha ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kana kung may kahigayunan ka. Kung wala man kay kahigayunan tungod sa mga pipila ka mga sirkunstansya sa kinabuhi, basta make sure na kung makahigayon ka, tagaig yun og priority ang Ginoo. Ha? Tagaig yung panahon ang Ginoo. Seek first the kingdom of God. Sabi ninyo, kining nga mensahe, kining nga verse, nindot baya ang sumpay ni ini. Sa diha mingon ang Ginoo, seek first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kita ingon ng mga Kristohanon, gusto man kitag panalangin ta sa Ginoo. And siguro karong tuiga mo nang imong handom na ang 2026 mahimo kining panalangin sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Na i-bless sa Ginoo ang imong kinabuhi. Pero igsuon, hinumdumi ang unang praise sa bersikulo. Seek first the kingdom of God. Kung mangayo ka sa Ginoo, kung mag-pray ka sa Ginoo na i-bless ang imong 2026, igsuon, ang hagit nako sa imuha, unaha pagpangita ang gingharian sa Ginoo. Kay kining mga butanga, idugang raon niya na sa Ginoo diha kanimo. To walk with God this year, kinahanglan imong i-commit ang imong mga plano diha sa Ginoo. Commit your plans to God, meaning you should pray. You should engage in prayer. Kinahanglan magmainampuon ka sa Ginoo aron ang imong mga plano mahisubay diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay daghan tag mga plano nga dili plano sa Ginoo. Ug ang end, kung magtuman ka sa imong mga plano, pwede nga ikadaot diha sa imuha. Mo na para mahibaluan nimo kung unsa ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi, you should pray. You should engage in prayer this year. Another thing, spend time in God's Word. Manawang ingon bitaw sa inyo na mas maayo nga gabasa ta sa pulong sa Ginoo. Why? Tungod kay mas mahibaluan nato kung unsa gyud ang gitudlo sa Ginoo. Kay kung ako lang ang inyong saligan, ang ako ang wali, ang inyong saligan, magka-rely mo sa akong wali na kini, mao na gid ni siya, pwede ra ninyo ning makalimtan. Sigurado ko. Inig-uli na to unya, walay mahinumdom kung unsay tema sa akong wali. Ug sam sa ako ang mga points nako, di na ninyo mahinumduman. Pag abot ninyo sa inyong balay, baka bisag magunahon na kung sa kay ito'y wali ni pastor ganina. Basta about to sa New Year. Pero na nimo mahibaluan doon kay nganuman. Dali ra ka makalimot. Pero kung gabasa ka og Bible, ang Bible direct ni sa imo ha. Kung direct akong wali sa imo masakitan ka, unya mulayas ka ani simbahan na, kay moingon man ka, mangigo man si pastor. Manang basa gid sa pulong sa Ginoo. Kay para may baluan nimo kung unsa gid ang gisulti sa pulong sa Ginoo. No? Kay para dili ka mailad pag abot sa panahon. Dunay mga tao nga magsaysay sa imo na kuno gikan sa pulong sa Ginoo. Nga basta-basta mutuo dayon ka tungod kay wala ka gabasa sa pulong sa Ginoo. Ha? Tungod kay daghan mga tao karon maga-interpret sa pulong sa Ginoo nga sukwahi sa pamaagi og sa gitudlo sa Ginoo. Sukwahi sa pulong sa Ginoo. So spend time in God's word. Sa ito prayer and then maghatag panahon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo and then live in obedience. Ano man? Walay pulos ang imong mapag-ampo. Walay pulos ang imong himamasa og Bible kung dili ka maga-obey sa imong gipray. For example, nag-pray ka nga, hatagan ka ani, ingon ang pulo sa imo, sa Ginoo sa imo, paghulat. Pero wala ka nakapaabot. So nag-disobey ka. Sa diha nga nagbasa ka sa pulo sa Ginoo, ingon ang pulo sa Ginoo, let not your heart be troubled. You believe in God. Pero pag-abot sa application, pag-abot sa problema, wala nimo na-apply. Nadala ka sa kabalaka.
ug nag-una-una ka sa kabubuton sa Ginoo tungod sa kabalaka ug tungod sa kahadlok. So kinahanglan mag-obey ka kung unsa man ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Magkinabuhi ka diha sa pagkamatinumanon sa Ginoo. And then stay connected to the church. Padayon nga pagkonekta sa simbahan, no? Ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw kamo og hunong sa ayaw kamo og hunong sa panagtigom uban sa katawhan sa Ginoo. Kinahanglan dili ka mubiya sa simbahan, kinahanglan dili ka mubiya sa pag-alagad sa Ginoo. Kay aron ikaw mo grow diha sa imong espirituhanon na bahay. Kay kung connected ka sa church, matudluan ka, ma-remind ka, madasig ka sa imong mga brothers and sisters diha sa Ginoo. Kay kung ikaw ra isa, maluya ka. Sabi dugay na ka way simba-simba. Away simba-simba. Dugay na ka wagin mo simba. Pag abot sa panahon na gusto na unta nimo mo simba, unhan ka sa kaulaw. Ug moingon ka sa imong kaugalingon, di siguro ko mo simba, murag ulaw man. Kay wa naman ko nila makitaan. Labi inani na simbahan, gamay ra kaayo. Ma-identify dayon, mailhan dayon kung kinsa tong talagsara mo simba. Makitaan dayon. Unlike sa mga katedral, mga Catholic church na mga dagko na simbahan, bisan pag once a year nakapakita diha, wan pansin sa imo. Pwede ra ka magtindog-tindog siguro sa likod kay daghan man tao, no? Pero kinahanglan nimo maging konektado sa church. Aron ka magmadasigon, aron ka ma-remind sa word sa Ginoo, aron ka mahimong magamit para sa kahimayaan sa Ginoo. So stay connected to the church. A year with God is better than many years without Him. Katong daghan nimong mga katuigan nga milabay, mas maayo pa ang usa ka tuig ni adto kining tuig nga adunay Dios kaysa kadtong mga tuig nga wa jud ka mga lagad sa Ginoo. Katong many years, katong daghan ng mga tuig nga imong giusikan na wala gid ka mga lagad sa Ginoo. Wala toy bili. Ang bililhon, mas bililhon pa ang usa ka tuig na mga lagad ka sa Ginoo. Manang ayaw pag-ingon na, sayang nga atong panahon na batanon pa unta ako kadto unta nangalagad ko sa Ginoo. Kalimti na to, pag move forward na. Karon nga tuig, sugdi ang pag-alagad sa Ginoo ug pagmatinud-anon sa Ginoo. Tungod kay mas maayo ug mas labing maayo pa kining tuiga nga ikaw mga lagad sa Ginoo kay sa kadto mga tuig na imong giusikan ng labay sa imong kinabuhi. Pasalamatin na sa Ginoo na nakabalik ka sa pag-alagad sa Ginoo nga buhi pa. Kay kung matigok ka ug wa ka kabalik sa pag-alagad sa Ginoo, na bintot-bintot ra ang imong kaluwasan.